Magampo na kita, mga ayaw na kita giyas sa atong Diyos, magampo ta. Labing gamahanan nga Dios among amahan nga nasa langit. Daghang salamat Lord God sa imong pag-uban, sa imong balang Espiritu Lord, sa among mga pag-ampo kaganina. O Lord, sa among pagpadayon Ginoo, among pag-ampo nga among balang Espiritu padayon nga magauban, magapasinati Lord sa imong presensya sa matag usa. Lord, ang imong pulong labasa sa matag usa kanamo Ginoo. Sulat man kini ni Apostol Pablo nga imong gilamdagan alang sa mga katawan sa Episo. Apan Lord, lahos kini kanamo, isip kami imong mga kaanakan, imong mga linuwas, Lord, imong mga katawhan Ginoo nga makaambit usab Lord sa unsay angayan nga pagkinabuhi sa pagkinabuhi uban kang Kristo Jesus. Salamat ka Dios, mag dumala ka sa among paghisgot karon, mag-aandam ka sa among mga hunahunang kasing-kasing nga masintro gayud ang among pagpaminaw sa imong buhing pulong ni kagabi. Salamat o Dios, dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen. Okay mga igsoon, ang Episo Kapitulo 4, versikulo 17, paingon sa 24, nagkanayon, busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo, nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo, kansang mga unahuna walay hinungdan, ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo. Mahitungod kaniya ug gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan kay ang kamaturan anaa man Jesus. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangil-an tungod sa malimbungong mga kailibgon ini. Kinahanglang bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug gunahuna. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. So muna ang tulong sa Dios nga atong pagaisgutan ining kagabion dalaygon ng Dios mga igsoon, no? Simple lang na illustration, no? Mahitungod sa pag-renovate or pag-bag-og balay, no? Ah, pag kung mag-renovate sa balay, i-renovate para makasave, makaayom-ayom, no? Pero mas the best yun ang pulihan tanan mga igsoon, no? Mas the best yun ang pulihan tanan, labi na ang pundasyon, ang ground, no? Ma-plaster gayon. Okay man, makasave sa renovation, apan mas the best yun ang tanan, ang pulihan, no? So, mo gihapon sa sakyanan, no? Nindot na namin mga nindot na sikanhan, maayo pa, no? Pero mas maayo yun ang brand new, no? Ako maingan nga, brand John Ray, ay, basta John Ray, nga, basta maganya ka ng brand new, no? Mas maayo, mas nindot ang brand new or bago. Mapod sa mga unsa nga mga butang na mga igsoon, nindot yun ang bago, no? So, ang atong title niini, no? Auhag sa pagkinabuhing pinasahi. Auhag ni Pablo gamit na gilamdagan siya sa Dios nga auhagon ang mga kastuhanon sa Episo lahos kanato sa pagkinabuhing pinasahi kay kita ang atong kinabuhi diha naman kang Kristo, no? Tulid nga pagkinabuhi, sa atong previous nga mensahe nga kinahanglan mo apil kita sa mga espirituhanong kalihukan nakasentro sa Ginoong Hesus o teamwork naa ang atong panag-uban, panag-fellowship, panag-tinabangan alang sa paglambo espiritual, no? Verse 17b, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo, no? Sa gipakita nga dakong gugma ug kaayo sa Ginoo mga igsoon, mura pag awhag ni Apostol Pablo, mabinautan na lagi ta ba, no? Walay rason nga dili nato kana mahimo nga naman kay gi-provide naman tanan sa Ginoo. No? Ang paghimong matarong sa tao sa unsang paagi, pagtuo kang Kristo Jesus, no? Human sa atong pagtuo, gidawat nato ang maayong balita sa kaluwasan, ang balang espiritu iyang
Dahil iyang gipapuyo ani kanato og ang sulod sa balaang espiritu mo na ang magresulta sa mga maayong buhat nga magkawas sa atong pagkinabuhi. Munang matarong ta, no? Magtarong ta, magbinuotan na lagi ta kay naa na gi-provide sa Ginoo ang tanan, no? Aw hagod ko kamo nga dili na lagi mo magpinarehas, no? Sa mga dili magtotoo ba murag ingana nga pagkasulti sa ato pa nga pinulungan mga igsoon, no? So dapat nagi makita nga kalainan as kita katawhan sa Dios, anak sa Dios, giusab sa Dios, gilain sa Dios, kita mga anak sa kahayag, no? Ang Efeso 5:8, no? Sa unahan ni ana atong gibasa, kaniadto dulo ang inyong kinabuhi apan karon may kahayag na. Sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios, busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag, no? Ang mga katawhan nga dili iya sa Dios, mga unbelievers, walay pagtuo, na sila gituohan apan dili sa buhi ng Dios, no? Busa ang ilang Dios patay, no? Ang ilang paglaom short, no? Dili sa pakalahutay ang ilang paglaom, no? Kansang mga nahuna sa atong gibasa ganiya, kansang mga nahuna walay hinungdan, no? Kung tanaw nato ang social media gid pirmi ako mga example mga igsoon, bisag unsa na lang mga nahunahan sa tao para lang mapansin, para lang viral, para lang trending, no? Bisag unsa na lang mga nahunahan kabuang, no? Walay pulos, walay maayo nga resulta, walay maayo kanila mga igsoon. Kahi ang kasing-kasing dili na gani makabantay sa sala, wala na guilty, no? Wala na konsensya, no? Ang kinabuhi nga walay Dios musangpot sa kapagkiyasan kawang ang mga paningkamot, no? Ang Roma klaro kay diha, no? Sa uno, no? Nahibalo sila sa Dios apan wala sila nagpasidungog sa Dios o magpasalamat kaniya. Ang ilang inong Ginoo na pulos binuang nangitita ng ilang mga salabutan. Sirado ang ilang mga nauna alang sa Dios ug sa iyang pulong, no? Ug niya na nga paagi malaang sila sa ilang ra pud kagalingon nga paagi, ha? Musamot kagahi, musamot ang ilang kamas mas supilon, no? Kay ilang magipulihag pakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios, ha? So mo na mga igsoon, ang gakontrolar sa ilang mga una ang kaaway, ha? Ang amahan sa tanang bakakon. Ang pagtuog, pagsunod sa bakak, mao ang pagsalikway sa kamaturan ug pagsimbag Dios Dios. Ang paghatag Dios Dios, ang pagsimbag Dios Dios kabalo man tanong ison, kinsa tong atong gihatagag mas nagunang prioridad labaw kay sa Dios sama nga kanan siya Dios Dios sa atong kinabuhi, no? Kita mga igsoon sama kanila apan salamat sa Ginoo nga tungod sa atong pagtuo kay Kristo Jesus ang atong paghunahuna. Now, dili maingon niya perfect na kay nindot na kay dagan sa atong pangunahuna sa atong pagkinabuhi apan mga igsoon nag-anam na ug ka in line sa will ni Lord, no? Ang Kristohanon kung ano naaman niya nga mga kinaiya, no? Dautan, no? Kinaiya, no? Apan hinahinay na kana nagakawala uban sa grasya sa Dios, uban sa pag-ampo, uban ang pagsunod sa iyang pulong, uban ang paglikay sa mga tentasyon, no? Dili na wala na dili nagapatuyang, no? Sa iyang tawhanon, no? Patuyang sa mga binuang mao sa mga sulod sa una-una Ginoo naa ng pag-ampo, no? Sama sa tong gibuhat karon, no? Nagaduyog nagauban kita sa personal nato nagaampo sa kita, nagsalig ka sa Ginoo, no? Ug miligkay ta sa mga makapatintal kanato mga igsoon. So simple nga application, no? No mga igsoon, no? Busa dili na kita magkinabuhi sa Manila aron mahibalo ang atong pamilya, ang mga nakapalibot kanato mahitungod sa Dios, mahitungod ka Jesus, no? Kay kita iya namang gilain og gawas nga pinasahi ta kaysa wala pay Kristo sa atong mga kinabuhi. Sa tabang sa balaang espiritu, we can do that mga igsoon. Amen mga igsoon. Ana ang balaang espiritu nga may puyo, ako balikon kumanato dawata ang Ginoong Hesus sa kinasing-kasing. So, only the Lord Jesus na yun ang solusyon kay siya ang kahayag, siya ang kinabuhi o kamaturan mga igsoon. No kana nagyawhag kita sa pagkinabuhi pinasahi una nga punto
sa ngalan sa Ginoo. Verse 17a, busa sa ngalan sa Ginoo. Sa ato pa mga igsoon, adunay gahom nga ma-overcome nato sa ngalan sa Ginoo magkinabuhi ta. Ang gitudlo ang nakatunan, ang atong ikinabuhi. Colossus 2:6-7, kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo. Yan hiniusa kaniya na nakagamot o nakabarog naligod diya sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo o pasalamaton kanunay, no? May igsoon aron dili mapakaulawan ang Ginoo diha sa kinabuhi salan sa Ginoo, no? Dili sa ngalan ni Pablo, no? Dili sa iyang otoridad, katawran pud siya, huyang pud siya mga igsoon, gilig-on pud siya sa Dios. Muna mga igsoon, nahimulag sila sa kinabuhi ug kamatuoran. Kinsa man na sa ilang wala pagdawat ni Kristo Jesus, wala nila na ang kamatuoran. So wala sila kinabuhi. Buhi, nagilakaw-lakaw sila nga buhi, pero patay. Tubangan sa Dios. Dead spiritual. Hingana po kita sa una mga igsoon. So, mga dili gid sila makakinabuhi nga matarong o makapahimuot sa Dios. Muna hingina ko, murag buhi pero horror nga kinabuhi kay makalilisan nga pagkinabuhi alang sa Dios. Ang wrath, ang kasuko sa Dios, ang kaligut-gut sa Dios, anaa pa kanila. Anaa pa kanila. Kay dili man kana mo ang disenyo sa Dios sa paghimo niya sa tao, no? Verse 20, napadili kini mao ang nakatunan kang Kristo. Tudluan nakadungog kamo sa kamaturan ni Jesus. Sa English version, no? Must be that however is not the way of life you learn. Jesus way of life, no? From way atong pamaagi sa pagkinabuhi sama sa patay, no? Apan diha kang Ginoo Jesus. Ang kinabuhi kita nga buhi, no? Dili pwede nga ay gamay nga kaulawan, ay pwede raman siguro, no? Pwede ra limit lang. Sala lang yun, pero limit lang. Mga igsoon, ay gamay nga kaalawayan, no? Gamay ra nga kahayag, pwede raman. Basta, no? Mga igsoon, dili ka na mga pagtulunan ni Ginoong Jesus, no? Kung sa may atong nakatunan kay Jesus, siya ang atong manuluwas, siya ang atong nadanagan ta sa iyang kahayag, siya ang naghawas ka nito gikan sa kahayag iyang gipadayag, gi-demonstrate ang iyang gugma diya sa cross alang kanato iya tang gimatuto may tungod sa Dios, may tungod kaniya. Tinaw kanato ang atong kaugalingon kung unsa kahugaw sa time na wala pa ta kang Kristo Jesus, no? Kaniya to spiritualidad, dautan makasala, nagsunod sa pagkinabuhi kalibutanon, nagsunod sa pangulo sa mga espirituhanon nga nagbando sa mga musupil sa Dios, no? Sa Episo 2:3 kaniadto kitang tanan sama kanila na kinabuhi sumala, sa tawahanon kay ligon panganday ri sila sa gunahona, kana gikaligotan sa Dios, no? Kita sa wala pa si Kristo walay matarong kanato, no? Tanan ta makasasala, no? Tanan ta hugaw, tanan ta walay kahadlok sa Dios, no? Ug natinaw kanato ang atong mga kagalingon kung unsa ta kahugaw, ang mga igsoon kung kana tinaw kanato angay pa ba natong balikan kana mga igsoon mo nang awhag ni Apostol Pablo pag kinabuhing pinasahi sa ngalan sa Ginoo. Ikaduha nga punto, hukason nato ang atong daan sa pagkatao. Verse 22, busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mo hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailuggon ini, no? Sa panahon nga masuko kita, no, dili na moingon nga bitang word ba nga wa pa mo kailan ako sa kong tinuod nga pagkatao, no? Dili na nato angay isuot ang daan kay nag-anam na kanang kangilad. Hukason ka na kung dili na gani no angay labhan ang paningkamutan nga puputi kay dili og dili na gyud na mabalik sa iyang original nga pagkaputi. Dirty white ang result, no? Dirty white ang result, no? Magisi pa hinoon, no? Mulabian nato kuan mabalik. Pugson ginato nga mabalik, no?
hukason ang daan o dili na suoton o pulihan sa bag-o, no? Naman sa sample na to sa sinina, no? Naman tayo mga paborito kay mga sinina, bisan karaan na kaayo, bisan lagom, bisan gisi-gisi na, ato pag yung gasuoton, no? Kanatay natay muris or bugnaw ba sa suoton, no? Sama gihapon sa sala, kabalo nga mali, no? Pero kay ga-enjoy pa, murabag kung mag-ampo ta, kanila akong iampo nga sala. Kanila kani ayaw lang sa nikuha alert. Enjoy pa ko, no? Sayangan pa, no? Ang uban ilang himong trapo daw para makahinlo, no? Sa spiritual dili na gyud kana mapuslan, no? Kana ang kinabuhi da ang pagkatao di gyud mapuslan, no? Kay ilalagay nga makasala kuno sama sa silhig nga bisan makasala makahinlo, no? Dili mga igsoon, no? Ang bag-o hinahinoon may makatabang sa paghinlo, ya sama sa as good example nga sa mga nakapalibot kanato, no? Ang hugaw di gina siya makahinlo gawas kung nahinluan siya, siya po muy giya aron dalhon sa tinuod nga maghinlo nga mao si Kristo Jesus. So muna mga igsoon, auhag sa paginabuhing pinasahi sa ngalan sa Ginoo, hukason nato ang daan ug dinidayon aton puli ang bag-o nga pagkatao. Verse 24. Ilang, igsoon, isulob ninyo ang bagong pagkatao na kana bagong bisti, no? Example na bagong bisti, muamag bagong pagkat ang bisti, no? Mga limyon sa kahumot, no? Kay bagong gilaban. Mopod kanato mga igsoon, muamag natong bagong pagkatao ng mga limyon sa mga nakapalibot kanato mga igsoon. Verse 23, kinahanglang bag-ohon ganin ninyo ang inyong mga kasing-kasing unang-una. Pagdili ka na sa yung paningkamot magbinutan kandili diha sa pagtuo kang Kristo Jesus, diha sa pagpadayon continually devoted in prayer. No mo kanay bagong pagkatao ang Dios mismo ang nag-design. Iya nga disenyo, iyang gibalik sa original creation, no? Unang pangutana sa pagbuhat sa Ginoo sa sinugdan, no, sa tao, no? Likas na masama o likas na mabuti, no? Sa iyang gingon siyang pulong human niya gimo ang tao ingon siya it was very good, no? Perfect, no? Perfect iyang gibalik, no? Pinaagi sa atong pagtuo sa gospel, sa atong pagtuo ng Kristo Jesus, iyang gibalik sa original na creation kasama gayon sa iyang imahe ng Panginoon. Verse 24, isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong o balaan. No? Ang Diyos na design sigurado, pure, perfect, ang bagong kasing-kasing, bagong nauna, matarong o balaan. Kang Kristo lang. Kasing-kasing, nauna sa Diyos. Ang paangko nato sa padayon sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Ang pagkamatarong, ang pagkabalaan, atong maangko niya sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. No? Ang problema sa sala, mansa sa sala, ang Dios, Kristo Jesus, may naghimo solusyon. O ito na example no, sa katong hitungod sa paghari sa Dios, no? Na doon ay naghari, na doon ay hari, naghikay, sa kumbira sa kasal sa iyang anak na lalaki, no? Dahil sugo niya yung sulugoon, ng imbitar, no? Ang panibalibad, ang mga dinapit. Daghan ang ilang gidapit, panibalibad. Daghan na sila giihaw, kasi may mga on, kundi, may mga ne, may mga na, no? Ang panwala nagtagad sa mga dinapit na ibaliwala nila gani ipasakitan pa ang isugo sa Dios kaya mga sakop nasa hari no tungod din suko ang hari no iya po gipapatay ang mga nagpatay sa iyang mga sinugo no dayon pinaka atong kuhaan ini mga igsoon na sa panahon nga daghan na nag-iimbitar na open na sa tanan na didto na niya misulod ang hari aron pagtan-aw kay daghan naman natambong sa dinapit o nakita niya usa ka tawo nga wala magsulog og biste nga angay sa kasal ha di pangutana siya sa hari igalag yun sa manimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulog og biste nga angay sa kasal apan wala makatiyog ang tawo diyan ingon ang hari sa iyang kasulod gapusan ninyo ang iyang magkamot ug tilo ilambay siya kantos kangit sa gawas dito magilak siya magkagot ang iyang mga ngipon
pag itabos nusos at sampingay sa pagyan kadagan ang dinapit apan jutay rang gipili mga igsoon biste na ang ang gisgutan ni mga igsoon may tungod sa disenyo nga ang Dios mismo mao'y nang buhat sa mga makasulod dito sa iyang gingharian na jutay ra ang gipili aron madawat og totoo ang wala magsulob og bistis nga angay sa kasal sa bangkite sa Dios na wala nakasuot katong tawhana wala nakasuot sa new man or new world na bagong pagkatao nga gi-provide ang disenyo sa Dios diha sa atong pagtuo ng Kristo Jesus. Himo ka nato matarong og malaan. So una mga igsoon nga auhag sa atong pagkinabuhing pinasahi sa ngalan sa Ginoo ng mga igsoon atong hukason ang atong daan nga pagkatao ug atong isulob ang bag-o no Roma 3:14 hinuon himo ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawas mo kaibog so nagid sa ikon mga igsoon nagid sa constant communion no kay Kristo Jesus uh, makanunayon devote kanunay nga pagduol pagampo patabang sa Dios aron dili madaog sa lawas ng kaibo hukasa ang uban ang lain nga word patya no Kolosas 3:5 busa patya ninyo mga kaibog nga kalibutan nga naa kaninyo sama sa salawayong pakighilawas kalawayan kaulag daotang kailibgon ug kakog nga mao sa kapagi sa pagsimbag Dios no ang lain nga word gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross busa dili na akong nabuhi kun dili si Kristo na nga niya ka na kung kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi dahil sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga gugma ug nagtugyan siya ng kalingon alang kanako so nado na tay everyday makanunayon nga paglansang pagpatay paghukas sa atong daan nga pagkatao no ang Roma 6 pa yun sa 11 kinasayad kita nga atong daan ug makasala nga pagkatao gilansang na uban ni Kristo aron malaglag ko ni dili na kita maulipon sa sala kay wala na gahom ang sala ngadto sa mga tao nga patay na sa tao nga patay na kung mamatay kita uban kang Kristo gituhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya kay nasayod kita na si Kristo gibanhaw dili na gayud siya mamatay pag-usab ug ang kamatayon wala na gahom ibabaw kaniya ang kamatayon ang kamatayon nga nagwagtang sa sala sa makausa alang sa panahon kung kinabuhi siya karon alang lamang sa Dios busa isipa una-una ang inyong mga kulingan nga patay na sa pagkasala apan buhi alang sa Dios inusa ka Kristo Jesus so una mga igsoon hukasa ang daan hukason na tong daan ug ang pag-o mo ay pirmi nato nga sulobon no di na to labahan to di na to mas maaygid ang bag-o no mga igsoon no atong ikumpara si kanhan ng bag-o mas maaygid ang bag-o no ang daan mga igsoon pasabot wala pa nabor na gid wala pa na tao pag-usab mga igsoon wala pa nakabaton sa pagtuo kang Kristo Jesus spiritually dead pa naa pa sa kasalanan no mo kanay kinaiyahan sa tao nga hinungdan nga si Kristo Jesus nagpalansang sa cross no mo kanay kinaiyahan sa tao ang gilansang sa cross uban kang Kristo ang gilansang uban kang Kristo aron maabot ang bag-ong kinabuhi dili mamatay si Kristo dili sa maabot kanato ang bag-ong kinabuhi no kinsa katong nahiusa kaniya bag-o ng binuhat ang daan milabay na bag-o mo na inabot so put on the new man to put on the new man is to put on the Lord Jesus Christ ang atong kinabuhi atong suoton kanunay sama nga gisuot nato si Kristo sa atong pagkinabuhi mga igsoon so si Kristo gamahanan kaya mo pabag-o sa atong pagkatao mga igsoon palikay ka nato ikan sa mga kalistanan so kinahanglan mga igsoon dili kita motugot ang daan may mamahari kay gingon sa pagibasa kanya musamot pa kini kangilad musamot pa kini kangilad Kolosas 3:9 ayaw kamo pamakaksa sa usa kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao ban sa iyang mga buhat ug gisulob ninyo ang bagong pagkatao ibago gayud kini sa Dios
nga iyang magbubuhat sumala sa galingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Efeso 2:10, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kay Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mayang tuyo alang kanatos. Makita nato no ang disenyo sa Dios siya gayud ang nagulma aron mahibalik ta sa sakto na hulma na iyang gusto nga iyang kaymutan sama sa iyang image, no? So sa atong challenge ug application in kinabuhi mga igsoon, kung wala pa'y makita nga resulta na sa atong pagkinabuhi, na basin wala pa gayud kita nakasinati sa tinuod nga espirituhanong kaluwasan. Muna ang tuklarohon mga igsoon, no? Sa walay duha-duha na kung wala gani resulta, imposible kaayo. Kaya sa atong giingon ganiya, kinsa atong mahiyo sa kang Kristo Jesus bag-o na siyang binuhat. Naagayoy kabaguhan ng kasing-kasing, naagayoy kabaguhan, no? Ingon ni Apo Pablo, no? Nabiyaan ang dating gawi nga nakagapos diya. Gigapos sa sala, no? Focus sa atong bag-ong kinabuhi by relying on the power of God, the Holy Spirit to renew us. Masulod na to og resulta sa atong gawas ng pagkinabuhi, no? Ang pagsunod kang Kristo na kinahanglan sa lifetime, no? Uh, lifetime padayon, nagapadayon, nakanunayon, no? Uban-uban na, no? Bisan naa na tayo bagong kinabuhi, new life, new man, new nature, pero dili siya automatic, no? Maayo na dayon kaita, no? Sa atong kasing-kasing panghunahuna na ug Diyos na nagkaayo dayon ta mga igsoon, no? Pero kung kanunay kitang maminaw sa Ginoo, magpatabang pinagi sa pag-ampo, na matuman nato ang iyang pulong dinis tong kinabuhi, sigurado nga mga usab gayud kita, no? Kung atong hinumduman na sugod sa miaging tuig, no? Labi na kay gilantaw nato, no? Kay doon lang atong Thanksgiving, no? Karon na yung Domingo, no? Atong handurawon ang mga kagahapon, no? Uh, sa sulod sa katuig sa mga atong hinumduman mga kinaiyahan nga di bago sa Ginoo, mga proseso nakita ba nato mga igsoon mga kausaban sa atong pangunahuna paglantaw kinaiya atong paglihok-lihok mga igsoon, no? Bisan hinay-hinay mga igsoon muna gyud nila bahala gamay basta kay naa, no? Bahala gamay basta kay naa, bahala hinay bisan hinay ang kausaban, ang importante naa o padayon, nagapadayon ito saban diha sa atong kanunay nga pag-ampo pagsalig sa Dios nga kaya na mousab kanato is able to do, no? Biyan pa sa atong pangayoon o na no? Hangtod na muliwat kita ni Ginoong Hesus, no? Usa mga igsoon, hukaso na to very new, continuous and still incomplete process na mo isod sa pagbuhat ni ana likayan nato dili ta magpahiuyon sa mga kabaguhan pamatasan ng panahon na una yan sa Roma 12:2, no? Padayon nato ipabag-o ato mga kagalingon ngadto sa Dios sa atong pangunahuna para masayra nato ay kabuton sa maayo hingpit o makapahimuon kanya sa pagkinabuhi sa paagi nga nagpahayag sa Dios sa atong pagpasalamat sa atong kaluwasan nga adawat, no? Katong ang awhag ni Apostol Pablo nga magkinabuhi kitang pinasahi kay kana agig pagpasalamat nato nagpahayag ta sa pagpasalamat sa Dios sa kaluwasan na atong nadawat mga igsoon. Sa atong conclusion, no? Angay gayud nga atong tagdon kining awhag sa pagkinabuhi pinasahi dili na to ibaliwala. Ano man di ay mga bitong word ngano man di ay basta kay kan pirmi ko magsimba, basta kay pirmi ko mag fellowship, what we absent sa atong tagdon atong subayon, no? Sa ngalan sa Ginoo nga may gahom nga atong malagpasan ang mga tentasyon, ang mga pagpakasala na atong tagdon kini mga igsoon ngayon gayon nga atong hukason atong dili na nato balikon di na ta mo balik kabalutan nga ngilad ang atong daan nga pagkatao mga igsoon nga mahiningdan sa atong kadaotan
mo hinungdan nga si Kristo niya sa kalibutan aron hawaason ta gikan ni adto mga igsoon. Muna mga igsoon atong isulob ang bag-o nga pagkatao nga mao si Kristo Jesus nga magresulta sa dakong panalangin ngan kanato mga igsoon. Dili lang kaninyo apan apil ko mga igsoon. Dili po ko nga perfecto mga igsoon apan salamat sa Ginoo nga ang dayag sa Dios ang iyang gibuhat nga kabag-uhan sa akong mga kinabuhi. So padayon na to sa atong kinabuhi nga isulob si Kristo. Isulob ang bagong pagkatao na nga mao si Kristo sa atong mga kinabuhi. Magresulta sa dakong panalangin sa atong kabag-uhan, panalangin sa mga nakapalibot kanato nga sila usab madanagan, nga sila usab makaambit sa bagong pagkatao pagka Kristo lamang maangkot. Salamat sa Dios, dalay ko ang iyang pulong mga iso. Pagkampot ha, labing kamahalan nga Dios, dagan salamat sa iyong pulong, nga imong ipaabot karon. Dagan salamat Ginoo sa imong pagpalabas na usab unsa kami nahugaw, unsa kami nga imong gihigugma, unsa kami nga imong gitabangan, giluwas, giprovidean sa pagkamatarong, bagong nature, bagong pagkatao. Lord, salamat o Dios, ikaw gayon ang angaya namong balikan sa pagpasalamat ug tabangi kami Ginoo nga makanunayon namo Ginoo Lord God sa among pagkinabuhi ang pagsulob sa bagong pagkatao diha kang Kristo Jesus aron Lord maghantag kini kay mayaan o daghan pang panalangin ang among maangkon Ginoo. Salamat kay Dios, dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Dalaygon ng Dios mga igsoon.